we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. A blessed Wednesday morning sa tanan natong mga kapuso all over Mindanao ug maayong aga sa tanan natong mga kapuso nga anaa sa Tiboli o Coronadal City sa South Cotabato Province. Say, maayong buntag! Mayong buntag sa Attorney Resi og dili sab nato kalimtan nga kamustahon ang atong mga silingan sa Lagindingan ug El Salvador City sa Misamis Oriental. Mga kapuso, this morning atong makauban ang Executive Director sa Safe River Lifesaver Foundation nga si Dr. Rosalina Huerbana. Ug sayron ta ang importansya ug kahimtang sa atong mga kasubaan dinhi sa Cagayan de Oro. Samtang say, ako po makauban karong buntaga ang baguhay langan ni viral na wedding host tungod sa iyahang video nga pang hashtag umulan man o bumagyo, tuloy pa rin ang kasalan si Trevor Ancela. Ug sa Bistalk naman mga kapuso, dungantang ila-ilahon ang singer na mompreneur pa ng Cagayan de Oro City na si Virgie Daps. Mga kapuso, Mindanao truly never runs out of talent. Gusto na diha ang singer na mompreneur pa ng Cagayan de Oro City nga si Ma'am Virgie Daps. Maayong buntag, Ma'am Virgie. Welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Good morning, Attorney Resi. It's my privilege to be in your show. Unexpected kaayo ni siya, attorney, kay I'm just a typical mom nga kuan lang din na-invite ka to be interviewed today. Ma'am Virgie, how did you start po ba your career in singing? Actually, Attorney Resi, it's my passion yun to sing since I was a child. And then actually di nako ni siya gi-career gyud. Giabot lang gid siya sa point nga murag na ay naka-discover sa ako ang singing capability. Kay ga-cover ko og mga songs akong ga-i-post sa YouTube. So naay nakakita nga composer nga he wanted me to try his song. So actually ika-isa lang tagaan ako niya og one song, but the song was nakuan siya nga nice and then daghan kaayo ang mga positive feedback sa bata song. So he decided to give me another song, and then after sa other song he offered me an album na dayon. So it's kuan gid very unexpected kayo. So I'm so happy with this career and opportunity nga niabot sa ako. So ginaunsa po nimo pag-manage ang imong time as a singer and as an entrepreneur? Actually, Attorney Resi, dili man gid nato mabuhat tanan in one time. So very difficult yun to be a full-time mom, a singer, and an entrepreneur, and I also have a part-time job. So di ginato siya mabuhat tanan. Ang ako lang yun is time management. So I need to focus first sa mornings sa akong mga anak with their online classes. And then afternoon na dayon, so if I have a song na kinahanglan ako record, so muna na akong time to practice. And sa akong sa entrepreneurship nga side, or sa akong product nga side, is ako na gid siyang gina-schedule every week na siya. Like unlike before, every day. So ako na gid siyang gikuan nga
every Friday na lang ko magbaligya sa ako ang baligya. O gaduna pud kay good news alang sa tanan natong mga kapuso karon with their newest single na Walang Imposible. What's the story of this song all about po? The song, the Walang Imposible is, the story about the song is, there's a person na in love siya sa isa ka person, but dili niya pwede nga maiyaha because naana po yung nakatag-iya. So inana bitaw. So still hoping balang araw magkakaroon ng sila. And dili lang po siya siguro ma-relate siya sa kanang persons in love, but sa tanan siguro like me. So wala ako nag-expect nga I will be having a singing career karon. So walang imposible gyud. Moabot ra gid siya. You'll just have to wait for the perfect time. Tungod kay na nakadiri sa At Home, Ma'am Virgie, pwede ba ka mo pahapyaw og sample naman sa imong baguhay lamang nga release ng kanta? Every time you take closer to me, takes my breath away. Hold my hand and dance with me beneath the stars to the music of the guitar. Sway me in your arms, just like a first dance. Dance with me, darling, dance with me. Wow, thank you so much, Ma'am Virgie. At pinagbigyan mo kami dito sa At Home. And for sure, tangkilikon good sa ato ang mga kapuso ang imong newest single. Once again, daghan kayong salamat ug amping pirmi. Thank you also, Attorney Resi, for inviting me to your show, to At Home with GMA Regional TV. Chilo mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning sayron ta ang mga proyekto o kalihukan nga ginahimo sa usa ka organisasyon dinhi sa Cagayan de Oro City nga nakatutok sa pag-amping sa atong kinaiyahan, partikular sa atong mga suba. Alangana atong makauban si Dr. Rosalina Huerbana, ang Executive Director sa Safe River Lifesaver Foundation. Dr. Rosalina, good morning ma'am and welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Maayong buntag sa tanan ato mga kapuso diha no. Kaluoy sa Ginoo. Okay and well and fine. Maayo kaayo kaluoy sa Dios. Maayo do kay anaa ka sa maayong kahimtang karong panahona despite the challenges nga hatod sa pandemya. Pero unang-una, Doktora Rosalina, makisayod kami kung unsa ba kining grupo ninyo nga Safe River Lifesaver Foundation. Unsa ba ang tumong niini? Okay. Salamat kay Cyril no. So kani ang Safe River Lifesaver Foundation Incorporated usa kani ka foundations. Dayon kani nga foundation ang nagmove na niini mao ang atong mga kadagpuan diya sa atong university uban sa atong mga partners gikan sa mga local government units labi na sa atong city government, sa DENR ug sa atong mga local government units sa mga partners diha sa atong ang 22 riverbank barangays. Diin ang tumong niini mao gayud ang pag-sustain sa kalimpyo sa atong suba ug ang pag-sustain sa clean and green environment. No? Dili kani mahimo sa usa lamang ka grupo sa Safe River Lifesaver Foundation Incorporated kundi aduna gid mga partners niini, mga community nga naa diha namuyo daplin sa suba. Dayon ang mga local government units sa 22 riverbank barangays uban nato ang atong DENR o ang atong local government units sa city government. Ma'am, sa paunsa paagi sa banin na mugna nga grupo ug paunsa sa muga operate aron makatabang sa kinaiyahan labi na sa suba dinhi sa syudad? So niadto nga panahon na grabe gyud kahugaw ang atong suba. So nahimo siyang dumping site, hugaw gid ang dumping sa suba. So nakita kini sa atong university, dayon gimove na ang Safe River Lifesaver Foundation diin ang Safe River Foundation maoy nagpahigayon no ug mga advokasya. Unang-una
Gilimpihon sa nato ang daplin sa suba, kauban na mo among mga teachers, mga administrators, ug mga estudyante, no? Tanan diya daplin sa suba, gilimpihon, gikan sa Makabalan, paingon sa Duaw Park, paingon sa dito sa ibabaw, sa upstream, kay tulo man no? Upstream Riverbank Barangays, midstream Riverbank Barangays, ug downstream Riverbank Barangays. So, nakig-partner kita sa mga local government units, mga barangay officials, aron kita maka-coordinate kanila pinaagi sa pag-organize, pinaagi sa pagpaglimpyo, regular nga pagpanglimpyo daplin sa suba, regular nga pagtanom sa mga tanom sama sa lambago aron mahimong green ang environment ato daplin sa suba. Alang kaninyo ma'am, unsa di ay kaimportante nga maampingan nato ang atong suba diri sa syudad ug unsa-unsa na ba ang mga proyekto nga inyong nahimo alang niini? Oo, Cyril, importante gikayo Cyril, no, pedako gikayo ang dililhon kaayo sa mga lumulupyo sa Cagayan de Oro ang atong suba, no? Nakaibalo lang siguro kita nga naay legend, no? Naay mga history luyo ni anang atong Cagayan de Oro River, no? So kung makita lang nato ang history, makayon kita, oh my God, ako taga Cagayan de Oro gyud ko, no? O kita makapahinambog sa atong suba, no? Tungod kay kini maoy nag-divide sa duha ka distrito, District 1 ug District 2. Bililhon kaayo siya sa Irene kay gawas nga siya usa kabahin sa kinaiyahan kani usa ka gasa sa Dios, no? Gasa sa Ginoo diin kini angay nato nga atimanon. Aduna sa kita gipahigayon dia sa Irene nga proyekto nga gitawag og fingerlings dispersal, no? Kani nakig-partner ta sa Department of Agriculture, pinaagi ang DA mao nag-provide nato og mga tilapia fingerlings, no? So kanang tilapia fingerlings atong gi-disperse sa suba aron maingon siya nga usa sad kani kakahigayunan nga mahimong livelihood or mga human kaning family consumption, at the same time pwede sila makabaligya og mga tilapia, no? Ma'am Rose, sa kahimtang sa atong suba karong panahona, maingon ba nimo ma'am nga anaa kini sa maayong kahimtang? Unsa pa ba ang mamahimo nato para sa atong suba? Yes, Cyril, no? Tinuod ka na, Cyril, nga ang kahimtang sa atong suba karon kani gideclare sa atong Department of Environment and Natural Resources sa diin gideclare ang atong Cagayan de Oro River nga Class A river, no? So kana proud kaayo kita nga taga Cagayan de Oro nga nakita na gyud nato ang atong mga produkto sa mga gipanghimo di ang mga nakalain-lain nga mga programa ug mga proyekto nga gipahigayon sa suba ug daplin sa suba. Daghan kaitag mga partners nga nagatabang kanato sa pagpahigayon niani. Ma'am Rose, syempre gawas sa inyong mga programa ug efforts nga ginahimo, kinahanglan sab ang tabang gikan sa katawhan aron magmalampuson kini. Unsa ba ang imong mensahe ngadto sa mga kapuso karong buntaga? Manawagan ko sa taga Cagayan de Oro, magtabang kita, maghiusa kita paglimpyo sa suba, pinaagi sa dili paglabay sa mga basura. Maghiusa kita kung adunay mga tree growing, pagpananom labi na gid ang lambago, Cyril, no? Kay balot sa lambago, usap po na siya ka legend of Cagayan de Oro City ang pagpananom sa lambago, no? Ang Safe River abli kanunay, no, sa pagtubag, pagdawat sa inyong mga pangutana kung unsa nga paagi kamo makatabang sa tanan nga panahon. Abli bukas ang Safe River kung unsa inyong ma-contribute nga mga proyekto pod ginagmay or madinagko, malipayon kita nga makig-partner kaninyo mahitungod ni ana. Daghang kayong salamat Dr. Rosalina sa oras nga imong gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Ug amping mo kanunay ma'am, and more power sa inyong mga inisyatibo. Daghang salamat po, Cyril. Ug daghan po salamat sa atong mga kapuso karon, mga taga Cagayanon. Daghang salamat ug maayong adlaw sa tanan. Chillax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, hashtag walang makakapigil sa baguhay lamang ni viral na wedding host tungod sa iyahang video nga iyahang gi-share sa social media. Atong makauban this morning si Trevor Ancela. Maayong budag, Sir Trevor, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Yes, good morning Atty. Resi, maayong buntag. Ani agihapon no, maayong lawas kauban sa atong mahal sa kinabuhi. Yes. Sir Trevor, karon nato niyang hisgutan kining imong video nga nag-viral karon kung diin ikaw ang mismo naging host sa maong okasyon na please share to us po kung unsa man ang nahitabo ani na event.
Gunit lang yun mo diha, ma'am. Ma'am, okay ba mo diha, principal sponsors? Gunit mo, kay basing mo dala mo sa payong. Ha? Gunit lang yun, gunit. Gunit lang yun dalihan napita. Yes, padayon lang yun kaon. Bahalag pa sa payong, basta busog ta. O sa dihang pagbundak sa ulan, attorney, automatic yun nung gitawag na ko ang duha ka principal sponsors o miingon dayon ko nga okay pa ba ta, magpadayon pa ba ta, laban ra ba ang tanan sa ato ang programa. So ditong dapitan na makpak sila kay tungod ganahan pud sila nga mag rain or shine. Nagpadayon gihapon ko sa akong event, no? Nga nagpadayon gihapon ko sa pagpakatawa nila, then ang couple gasig gihapon sila og sayaw and all. Og sa pagkaon na gyud namo, attorney, no, ang nahitabo really caught my attention because the rain is so heavy and then yet ang atong principal sponsors nang stay lang gihapon sila. So here comes akong gikuha akong phone, and that's the reason nga why I took a video nga mao to nga spill nga katubit ang akong gi-upload. So kay na-amaze ko kay bisag sa kakusog sa uwan ang uban nagpasilong na naara gihapon sila nagstay. So mao to ang rason nga naka-video ko. And then paghuman ana while nag-relax na ang uban, nagkaon. So giduol na ko ang couple, attorney, if after ani, what will be the decision, man? We have our shaded part, and then pwede ra ba tayo siya, sir, rain or shine, gora lang yun ta, the show must go on. So here comes, padayon lang yun mi, no? Makalingaw gayud sir, no, but somehow very inspiring gid kayo ang imuhang gibuhat kay imuhang gyapong gipadayon ang maong panagtipon. But of course, we'd like to get to know you better, Sir Trevor. Kinsa ba si Sir Trevor? O unsa ba imuhang ginapagkaabalahan pod karon? Yes, attorney, by the way, just to be honest, no, I am already I'm 32 years old, running for 33-year-old already. Tapos, I just graduated my course, a Bachelor of Science in Business Administration, and then hosting is my bread and butter. Because at the same time, I am the head of the family already. Kaya naman ko duha ka manghod na, no, nga wala pa nagtrabaho, nag-eskwela pa sila, and then mother and father, they are both a senior citizen already. And then during sa ako ang college, I do hosting already to feed me, and of course to feed the whole family as well. Ayan. And then here comes graduate na nako, so mao na ni siya, I take focus on this journey na as a host. As a host and as a wedding coordinator po, unsa ba mga challenges nga imuhang naagi-answer? First thing first, attorney, kanang baka tayong taog couple nga not into funny mood. Like for an instance, kanang mga lahig tinuhuan. So that is why the reason nga makigmeet yun go before the event, because I really wanted to talk to them kung unsa klase na approach ang ilahang gusto sa program. Kay basin unya, no, naatay kuan. And at the same time, naatay mga kanang pinaka-worst, kanang ato ang crowd nga dili responsive. How I will be able to make fun with them nga dili sila makalimot. So that's the best challenge for us a host. Kay lisod kaayo magpakatawa, no, and then magsikitag pakatawa unya dili ay sila, so dili sila responsive, so mangita gyud tag paagi on the spot. Then sometimes jokes namo is para namo it's usual lang, and then it might offensive sa uban nga mga guests, so mao na ang among ginalikayan. And then kanang pinaka-challenge na hangyoon ng atong TF. Yes, but anyhow, okay naman good siya. The worst is hangyoon pa atong TF unya moagi pa ta og pito ka bukid. Usa ka sapa, tulo ka man nga. But since I have the passion, we have the passion to push through, no? So laban lang gyud gihapon ta, and at the same time para at least makahatag gihapon ta og kalingawan sa ato ang mga guests, and at the same time sa couple nga di gyud sila makalimot sa ilang big day. So I think that's it. Mao raman siguro akong na-experience, no? Any message niyo po sa lahat ng ating mga fellow suppliers po, no, sa wedding industry, ug sa mga nag-iisip po nga mosulod ani na industry, unsay imong mensahe alang kanila? Okay, wow. Mura naman kong speaker ani, attorney. Yes, based on my real life experience, no, just do by all of your heart lang yun.
have the passion, of course. Kaya nga naman, if you have the heart and passion in it of what you are doing, of course, everything will be fine. Dagan kayong salamat, Sir Trevor, for your time this morning. Stay safe always. Attorney Resi ug mga kapuso, importansya sa pag-amping sa kinaiyahan. Kana ang atong natun-an gikan kang Dr. Rosalina Huerbana sa Safe River Lifesaver Foundation tungod sa ilang mga inisyatibo ug kooperasyon sa katawhan na mintinar gayod ang kalimpyo sa Cagayan de Oro River. Samtang say, daghan mang mga pagsulay ang naagian sa event host nga si Trevor Ancela, wala kini na mahimong babag kay alang kaniya, iya kining passion ug labing importante sa tanan ang makahatag siya og kalingawan sa uban. Samtang say, dako sab ang pasalamat ni Virgie Daps kay hinay-hinay nang naila ang iyahang talento. Ganit tambag niya sa mga susama niyang gusto pud mamahimong singer na padayon lang sa paghasa sa talentong gihatag sa imuha. Mga kapuso, ang na-inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Dolly Parton. If you don't like the road you're walking, start paving another one. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapusog. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.